My heart went oops. My heart just got stuck between these my mind got stuck. Ending every day on your own, and here it goes. I'm just a kid, and life is a nightmare. I'm just a kid, I know that's not fair. Crush, kipangayuan kog short video clip ni Kuya Ads ba? Wa man jud koy laing mahuna-hunaan oy. Ikaw raman. 君の虜になってしまえばきっとこの Uy Crush, kanang nindot kaya ako na himutangan dali overlooking kayo kung kita ka na mga buntod ay, no? Overlooking kayo nya. Balita speakers dito. Tuyok ta Crush kay. Alita sa kanang ay na punta sa dagat dapit kay para makakita ka sa mga isda kanang lupad Crush. Dali Crush. Dito Crush. Ano ka dapit Crush? Dito. Oh, isama kay adlaw Crush no, di ka kita sa muka adlaw ay. Ah. Oh, dagat na Crush, dagat na kanang kita kanang wanang na. Dagat na. Dagat na. Oh, kita ka? Kita ka? Kita ba ka? Kita ka nga ikaw ra ang ako ah. You know I'm gonna get Ano, shutdown na yung ibisibiin. Tay, wala na po di ay siniskwela ani, kumaupon. Paborito la ba jud kayo to na ako sa una. Labi na gyud ka nang inikanta silang timsong baka nang moana bitaw. Tayo na sa siniskwela, simulan na ang saya. Boom tarat tarat, boom tarat tarat, tararat tararat, boom boom boom. Unya Crush, lipay na ka. Kaya na kay react sa Facebook. Karon pa jud ka malipay. Kadugay naman tikang giampingan. Gana sa mga silingan dali. No, kay kung kanang reporter sa ABS-CBN o GMA mo report humanang panghitabo. Kani nga mo mga silingan dali, wa pa ginahitabo, wa na, gibalita na. Libo bitaw ko sa mga silingan dali. Shout out sa mga silingan no, na magtambay kanunay na sa iskina. Mga ante, salamat sa paghatod ng mga balita, ang mga presko nga balita. Ang uban o pag initabo, gibalita na. Keep it up. Okay kaya. Lisuda na yun mangutana o mga panahon na mga kasuwang oy. Kay igo agani ka mangutana. Posible namang mamiligro ng imong kinabuhi.
kay day kausa nangutana ko sa amuang silingan dire. Igo agani ko nangutana, gigukod na ko niyang sundang. Kay kani manggod among silingan mga kasuwang, every time na siya paliton, mangayo gyud ni siya discount. Mangita siya asa ng promo, asa ng nag-sale, kay para makasave siya. Mao to day kausa, samtang ni padong ko muuli sa among balay, nakaagi ko sa establishment diri sa amua nga nagbutang sa ilahang billboard og promo 50% off. Mao to nga ako siyang gipahibaw kay siguro wala pa man jud siguro siya ka nakahiring ato kay bag-o pa man to nila gibutang. Di ako siyang gipahibaw, nangutana ko niya, ningon ko niya nga, "Ante, nag-promo ra ba ang St. Peter ron? Basin ganahan ka mo avail." Suko man ninong, gigukod na ninong ko niyag sundang bo. Ina jud ko mangutana, kay magukdan tag sundang. Ingon si mama ba nga, dapat di daw ko maminyo og sayo. Nya na lang kung gabi ay. Hi vlog, welcome to my guys. Magsayop man. Tama ba? Ay, mali jud mali. Ano na dapat. Hi crush, welcome to my life. Shout out din no na mga tao nga mga suko og isin nya og dugay mariplayan manluod dayon. Una mo mas mga suko, una mo magluod-luod, i-check sa ninyo kung naaba mo yung label. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Uy crush, nakabasa ko sa imuhang gipost sa Facebook ba? Watong ni anak ka nga, ninduta sa piling uy nga maadto ka sa insakto nga tao. Gusto ka nga maadto sa insakto nga tao? Unya, katuod lagi ka asa mong balay. Kalma lang ta mga kasuwang ha, relax lang ta, kalma lang ta no, dili ta magpalabi kay balo ko nga daghang naguol karong panahon na tungod sa pagsirado na gyud, pag-shutdown na gyud sa hingpit sa ABS-CBN no. Ang uban daghan kay ning hila, daghan kayog naghilak no, labi na to mga nagtrabaho gyud dito no, daghan kay nang hilak kalato labi na tong mga kanang taga-subaybay jud sa ABS-CBN no. Nang hilak ang uban gibash ang other network, labi na gyud ka ng GMA no. So kalma lang ta diri mga kasuwang, o kitang taga subaybay, kalma lang ta, relax lang ta no, dili ta magpalabig hilak kay bisan pagpila ka balding luha ang ato ang paagas no, kung dili na gyud na mapabalik, dili na gyud, kay dili tanang gihilakan ni balik. Ug usa pa,
dili na to i-blame ang GMA kay wala man gyud gibuhat ang GMA para masirado ang ABS-CBN, no? Ang nagpasirado, ang nagpa-shutdown sa ABS-CBN kanang NTC, ang National Telecommunication, kamo na sumpay kung say sumpay ato, no? Wala, dili ang taga GMA kay dili man na ilahang trabaho nga ipa-shutdown ng network sa ABS-CBN. So dili na ta mahili, dili na ta mo blame, no? Kay kita mga Pinoy, no? Ang sakit na to mga Pinoy, kusog kay ta mo blame sa ubang tao bisan na to ang sayop. Do not blame others for lack of progression. Okay, English na to ha. Gusto mo i-translate pa na ako? Kamo na i-translate, himuon pa jud ko yung Google Translator, oy. Sabot ko sa yung gibati ang kalong mga kasuwang na goal kayo, no? Ako maski ako na goal, no? Dili ko hater sa ABS-CBN, dili po gupan sa GMA. Ha? Maski ako na goal kay ganahan, ako nagplano ra ba jud unta ko nga mo apply kog kanang sidekick ni Uncle Cardo Dalisay. Nya kay nasirado man, so na atrasawa ako ang plano. So sakit jud kasi siyempre dugay ba ya, no? Dugay panalbisyo, 60 years ba to? 60 years in service, no? Sakit magay ng 2 ka buwan na, samot na ng 60 years. Kung kailangan kong gawin upang Usa ra gyud ako nakatunan mga kasuwang sa nahitabo karon sa ABS-CBN, no? Dili assurance ang kadugayon para makaingon kag lig-on na gyud. Kay ABS-CBN gani na shutdown pa nga 60 years na sila. Kamo pa baka sa imong uyab nga tulo pa ka buwan. anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko. Crush, kakita ka na. Mauna si Masimo. Ako, para sa imo. Pitik sa ni mga siki, labyog sa ni mga kamu, labi na kung tsa atukar, di tayo ni ikagan. Halapit kahipin na hitsatsay, kay bago sa buwas maray nagudin kini, salit-saling abutin bagurin sige, bisan pa maibas im pulong sinsini.